Ay malas, hindi buy-buy ngayon nag-una na uli. Wala na experiensyahan ang pagkupra sa tandya. Ay, abaw, naliyad. Dayaw gito sa nanay niyo, nawili ito na tinyo sa uma. Wala problema kay nanay ulakan diya. Kag isa pa, nakalasin siya man kami kapon. Inday, na-text mo sa naliwat ni nanay nga, diya kita kay Lula Matiner. Ud, mananyo man, ang mga nanay natin, go worry, kung wala kita kauli, kagkalisin siya, di bala matyo. Ay, sige rin. Dangan, ama, buligin niyo ako tipon, kang kupras kay amat-amaton, tarang ka panilad. Ay, ijarang galing si Bibi, mabulit ka natin, ka pamukras. Bao, raka niyo gula ba? Yo, anta karon nila jay. Lidra bija kay kuma nilad kay mga tukari umamron. Pwede man dya bala, laidaran sa may Coco Choir Industry bala, sa may San Jose. Tagpulo, pesos kuno dya to mo. Batian ko lang. Ay tuod ka, Inday. Di pwede galing nga hindi tara pagkuprasan ng niyugi. Red, bilong na lang yung kang ginabligyan sa Jose. Kag ginabakal kang LGU, kag imon kukunet. Mayad gani, kay gintawan kang aton banwa, kang prioridad ang aton niyog. Bilang aton one town, one product. Hirak ka nga mga ngumaang makuligan. Oo, ang dami ang lima nyo, basi mapilasan ka mo. Sige la. Ay, abaw. Grabe ka, concern si Lula Kandi na to, no? Ang narin kami sa Lula. Siyempre gid na. Kinanas kami niya nanay kay ni tatay nga mga responsable. Lula, dali na. Ang rata na nga bukid man. Doon ka pamilyar bala. Doon mo gina nakita. Sila mo pang gabi. Amo to galing nga gulpi, ikaw na syagit kang gabi. Ano damgo mo, haw? Basta may babae. Tapos nagahibit na na. Ano bala? May darawa ka lalaki. Pagkatanda ako, yung pihapa na tama mo. Haha, ami gani, rest na lang, ikaw sa katray. Tangguhan mo bro ay. Bawag gabi, mati mo matyo. Halagla kita nagtulog kagabi. Gani Ay. man. Ikaw, kadam ko. Kap-kapan mo ko ha. Halagla kita nagtulog kagabi. Kala mo tiyo de. Ano mo ulog, pera? Bao. Kadam ko, tanaguro agad ako, bakan ako. Kaptan mo ko. Ano ikaw? Nagpakita si Orlina sa damgo mo, apo? Sino la? Si Ordina, amo ang daraga sa istorya, kang bukid kang piniyakan daraga. Nagaisahanon nga bata nanday, ulang tuki, kag maamayang. Wara gid ti katupong ang kagwapa ni Ordina. Gani, rake nga mga sultiro ang gusto mo masyar ka na. Ordina! Nag-abot ang tiyempo nga ginakahadukan ni Ordina. Ordina! Ordina? Ordina, ano ginobra mo dyan? Maami, Ping. Ikaw to balik. Naga, maam. Ipangita ka na nanay mo kanakan. Nagdangat rin ako sa bato sumpit. Itsa ka man lang gali. Naga, maam. Ang natabo sa balay. Si tatay mo Ordina. Basta si tatay mo. Uy, Inday, nanuti mo? Ano natabo sa tatay ni Ordina, lulaw? Laging pangita, gitanaw. Gusto ko man anang istorya na Lula. La, naging patawag si Ordina. Nagtubo ang kahadlok sa dughan ni Ordina. Tagumatayon si ulang tuki ang ana pinalangga ang amay. Gani, gusto na antista na mapatay, mabutang sa mayad nga kabuhi ang ana bata. Amo gani, ginpatawag niya ang darwa ka mga sultiro nga masupog nga nagapangaluyag ka na. Nga si Biladyong kag Balanakon. Ay, mainit rin sa ilo kita, nay. Agdala, kinapadyaga tagiti minit. Gabi balas ko. Gani,
Uy, naku. Baan sila kaya ka? Ya takon, ko jacket takon. Kinat lang garing. Balaan ko, guro ka niyo kung kuan eh. Salamat. Yara kita sumaron. Bugnaw na, antilinada. Kuya Iris, nanotin mo dyan. Nagagad-daydreaming mo na. Ayla, bisa ako eh. Pagpasensya lang ay masunod dito si pakas mo. Ayla, pagkasili namon si CJ. Ay lovely sa ako la. Niya, day nagabot ka mga tatlo. Eh, sino ka na ikaw nga bata, ah? Ang ano, subang ako day ni Noy Picto kag ni Vilma. Kilala mo ra? Kilala ko na. Ay, tingala ako nga tula si Iris. Kita, gwapo. Anday mo dyan, Matyo! Paminsaran, nakadalang kung sino yung pilihan ni Udina pag magamanahon na. Wala man siya fokid. Di kung ikaw pamangkuton, sino ka naman dalawa si Ano raman na Matyo? Lula, si Matyo ay? Kay pakasan true love. Ay, nga mga kabataan dya. Nahambalan ka mo, nga hindi ka ni pwede. Kay magpakaisa ka mo. Karoon, ipang anuhon ta ka mo ay. Ay, grasyar, daad. May pakaisa akong pagalit. Ay karon pang pusian tagid ang mga hita ninyo. De, la, ano rin to ang desisyon ni Ordina? Di na. Ay, labay lang ko. Ginasturyahan nyo gaya ang ano, pinakandaraga. So pagkadamdam ko, damo jab lang nasturya ni nanay nining ka naman kadagabi ka no mo. Ang ura ti kamatayon nga istorya kang pinihakan blaw. May gid apo. Kay ginaistorya mo rang piniyakan daraga. Sa dapat, sige-sigihan natin sugid ang mga istorya nga ra. Para nga, sa sunod nga henerasyon, hindi gid malipatan. Ti Lula, ano rin tong desisyon ni Ordina bay? Sa karako, nga nagapangaluyag kay Ordina, darwa kasultiro ang pareyo na ginapalangga. Ginpatawag na ang darwa kalalaki, kagdungan sanda nga nag-abot. Si Balanakon maambong nga tinuga nga bata kang dato kang napulak. Si Biladyong naman makusog nga sultiro nga halin pa sa kanlaon. Bilanakon, Biladyo. Nagamal amis tatay, ang tanan nagamasakit. Kung gusto nga antes na mahalin sa kalibutan, makapangita ako ti imaw sa pangabuhi. Pagod patas ang akong pagpili, maagi ka mo sa mga pagtiraw. Ang gugma ko nimo Ordina, nangibabaw, ako magasunod sa imo mga pagtiraw. Bisan kabuhi ko sa imo igahalad, para lang maangkon ang imo uod nga tampan. Ordina ko nga pinalangga, ikaw akin pinasulabi, sa akin tagipusoon, ikaw gid pinili, mabudlay man nga pagtiraw, ang imo igapahimo, atubangan ko nga maisag, mga pag-antos igasalo. Salamat, Balanakon, Biladyong sa inyong paghangop. Kabay nga mangin patas ang gugma ninyo kanakon nga dulot. Wala rin gid ako maminsaran nga anong akon himuon. Paagi lang sa pagtiraw, maangkan ni tatay ang kalinong sa bibi kang anak kamatayon. Ordina, hindi ikaw magkabalaka. Uod, Ordina, mangin patas kami sa pagtiraw nga imo igatao. Lagi mga pinion, ako naghitom. Hindi ako pagwanta, nakuti ang akin nga busong. Hindi na mapagtiraw Biladyong ang Balanakon. Kung sisino ka ninyo magahimo, among akin pagkapiliyon. Sa piyakang diya nga bukid, among akin nga ginhalinan. Sa inyo nga pagtukad, narisari nga mga sapat ang inyong maagyan. Buta kang taran-awon, bulak kag mga kakahuyan.
kag didto nyo bulan ang saging nga akon ginalauman. Ordina, gugma ko kanimo, lubos nga nagalabaw. Ako gid ang makabuel, kag imo kagutom, kag kauhaw. Sa oras kapag tiraw, ako gid masarigan. Ikaw, kang saging, akon nga alarad. Ako, amo imo kuyon kung Ordina. Wa man makalabaw kang akon pagpalangka. Ura giti makalabaw kang akon pagigugma. Ang pagtiraw ka dya, akon kanimo pamatutan. Kahalad ko kanimo, pati ang adlaw, mga bituon kag bulan, saging paayhan. Amang. Ti, Lula, ano raman tong ikarwa nga pagtiraw ba eh? Puno kang katamis ang saging nga inyo gindara. Sa akin nga pagkaon nabusog gid ako kang sobra. Pero ura pa niyo nabaal ang akin tagipusoon. Kay pareho ka mga patas. Di pa ako kadesisyon. Bangod tagiti katama kang init. Gamara ang akin tutunlan. Ako ninyo sunod bulan kang tubig sa nabawan. Inyo isulod sa kawayan, kaging kagos sa kagusan. Kag inyo ihalad sa akin atubangan. Matuman ang imo gusto pinalangga ko nga Ordina. Tubig nga imo gusto, dalion ko sa pagdara. Bisan ano ka budlay nga pagtiraw, himuon ko gid Ordina, kang imo gugma, amo ang galabaw. Ordina, sa amon pagpalangga, himuon namon tanan. Ang kadasig kang darwa ka sultiro, hindi matupungan. Liwat ang daging sunod ang ikarwa nga pagtiraw. Di rin ang imo ginapangayo Ordina. Dali, inom kang tubig, parang uhaw madura. Ginauhaw ko pa. Tubig mo dyan. Ay, dyan. Ano ko yan? Salamat kid. Jesus. Nulog. Nulog ko sa imong pagpapakon. Pili kayo tubig, Res? Wala lang dyan ay. Rapit man kanimo mga minimakaman. Pili yan, Te, ano rin to labay? Do naglibag pagit ulo to ni Ordina eh.
Kung ako man si Ordina, malibag man ang akin ulo kung sino sabtan ko. Parehos na sa daga-effort. Apo, hindi lang kuon nga basihan ang kadasig kag ang kaaktik. Dapat tandaan ninyo, mangibabaw gid ang sulod kang inyo tagipusoon. Ang gugma. Di dyan, gusto takson ni Ordina ang ana nga nagatpangaluyag. Salamat sa tubig na inyong gitara. Nalipay gid ako kay ako tuman nga ginahigugma. Buta kang kalipay ang akin nga tagipuso. Kamo ang mga tinuga, himpit na nagapalangga kanaken. Ang ikarwa natin nga pagtiraw, patas naman. Balanakon, biladyong, hindi ko maisip ang sobra niyo nga pagigugma kanaken. Isra lang gid dapat ang manag-iyak ang akin tagipusoon. Kag dapat isra kaninyo ang akin mabaton. Tawan ikaw naman kag panahon mo kuminsar pinalanggang Ordina. Kag kung ano man ang mga indisyon nimo, handa kami nga magbaton. Husto si Baladyong, Ordinang pinalangga. Imong desisyon, amon respetuhon kung sino man ang imo nga piliun. Apang, pareho ka mo nga gintakal sa darwa nga pagtiraw. Di bala, amo ka diyang aton ginsumpaan? Biladyong, balanakon, sa pag-ugsad sang bulan karon sa gabi, diya ko rin igatao ang ikatlo kagatapusan nga pagtiraw. Pero antis kara, himuon ta nga memorable aton pagimuway. Gusto ko kamo makiimaw kay makilala pagit. Uyot Ordina, himuon namon ang ginakalipay nimo. Matuman, amon pinalanggang Ordina. Sa umpisa ikaw ang pili mo. Sa ako'y pagpaglakad doon ako mahimatinala ko. Imo ka sa akin mga handog at para puto. Kay ikaw isra kasimbolo kang isra kabituon. Kaptan ko ni mo lima kag hindi rin pagpuyan. Ikaw ang akong daron sa paraiso nga imo kinalauman. Kaman sa urihi kapagdiin man mapadpan. Makakay dyan naman ko sa ikalom sa pusay. Kaptan ko ni mo lima kag hindi rin pagpuyan. Ikaw ang akong daron sa paraiso nga imo kinalauman. Kaman sa urihi kapagdiin man mapadpan. Nanay dyan naman ko sa ikalom sa pusay. Oh, ang imo lima kag hindi rin pagpuyan. Ikaw ang akong daron sa paraiso nga imo kinalauman. Kaman sa urihi kapagdiin man mapadpan. Nanay dyan naman ko sa ikalom sa pusay. Ang mahigpit, ang mahigpit, ang mahigpit, ang mahigpit ko. Nga pinasay Isra ka bahandi dya para kanakon ang aton pagimuway. Balanakon, biladyong, magkapabilin dya sa akin tagipusoon, tubtob ako mapatay. Salamat kaninyo. Ordina, pirmi mo gid tandaan, ginasambit kang amon tagipusoon kang isip, ikaw gid lang. himuon namon tanan para lang gid malipay ikaw. Hilad nga gabi, aka ni gatao ang ikatlo, kagurihin ninyo nga pagtiraw. Manan ko inyo dya masarangan, kay gugma nyo kanaken nga baw. Sa tilad nga adlaw, gusto ko takson ang inyo kadasig kag diskarte. Matuman ang imo gusto Ordina. Itauron ka namon ang urihi nga pagtiraw, kay amon himuon. Sa piyak ka dya nga bukid, ni nakita ka mo nga kawayan. Gusto ko liwat takson ang inyo kadasig kag kaaptik. Palihog, bilin nyo ako kang pinakahanggad kag pinakalabag nga puno kang kawayan. Tandaan nyo, ang hurihi nga pagtiraw mabudlay.
Pitogid ka bukid ang inyo nga ilakbay. Dapat nyo gid nga antuson ang kabudlay para matamis kung nga uod inyo malipay. Matuman ang imo nga sugo pinakamahal nga ordina. Bisan masakit nga dugi kang kawayan amon antuson. Himuon para lang sa imo gugma. Malabog kag mahal nga kawayan, amon kanimo igadulot. Daron naman kanimo, dara ang anang ang mga dahon kag mga gamot. Dara ordina ang kawayan nga imo ginapangayo. Wow. Grabe nga pagtiraw la ba? Kung ako to kaya kadayan. Kogoro be. Oh, kaya ba? Dali-dali anyo, kay masiruman kita karon dayo pa na anulian ta. Sige lang. Tila, sino to ang nagdaag sa uri nga pagtiraw bay? Si Balanakon, akon. Si Balad yung. Ay, halatod, no? Sino to na dag naman? Nalipat rin ko abi kang istorya ni Nanay Niming, mang. Uy, morkas man. Ta mo si Rizal, patan mo istorya. Sunugid man natag ginanda tulaw. Hindi ka magambal nga patas raman sanda. Kuning sipan gid man. Badlay ang ikatlo nga pagtiraw. Hamak mo. Pitugid ka bukid ang andagin lakbay para maabot ka lang, Inday. Iris. Alright. Akadesisyon rin bala ikaw ordina kung sino ka na mga darawang imo pagapilian. Kung ano man langga namon, ang imo desisyon amon pagabatunon. Ako nalipay sa resulta ng katapusan ng pagtiraw ninyo. Di dyan natakas ang himpit ng pagpalangga ninyo. Apang balanakon, Piladyong, patas naman kamo. Kagang akon tagipusoon, nagakabagay kaninyo. Handa ako, ordina. Kung sino man ka na mga darawa, ang mapalaran kay imo mapilian. Pero ordina, dapat isra lang ka naman ang imo mapilian. Hura agid ako't mong mahina. Hindi ko gustong isra kaninyo nagakasubo. Kagang ang isra nagakalipay, kay naangkon ang gugma nga inyo gusto. Handa ako magpaiway, ordina. Basta ang imo ginikanan, kag ikaw mismo malipay. Ako na lang ang manginduraan. Kaya hindi ko gusto ikaw mismo ang masakitan. Hindi ninyo ra paghimuon. Patas kamo nga makabaton kang gugma nga inyo igabalos nga kanaken inyo nga dulot. Hindi ko gusto ang mga nagapalangga kanaken masakitan. Kag nahuman na ng akon desisyon. Sa idalam kang ugsad, tung anyong akon lawas. Ang isra ka parte kanimo balanakon. Kag ang isra ka parte imo Piladyong. Ilubong niyo ang akon lawas sa tagsa parte kadyang bukid. Kag sa akon nulungan, itanam niyo ang kawayan bilang buhing bahandi kang wara kamatayon mapagigugma kag inyo pagpalangga. Mahimo niyo balain ni kanakon, Piladyong, balanakon. Ordina, handa ako magpaiway. Bangad sa akong gugma. Ako man ordina. Gugma ako kanimo, tura ti katupong. Handa ako magpaiway para imo kabuhi. Pasumpon.
Balanakon, Biladyong, pwede niyo ko mabilin nagaisahanon. Gusto ko anay pamisaron ti dalom kung ano ang akong desisyon. Sa amon gugma. Amon ikaw pagapihakan. Ang kawayan. Sa imo lulugnan. Gatanong. Paalam. Tina. Ano man ray ginapirit gini ordina mo. Okay ran to da sanda ni balanakon kag ni Biladyong nga may isra ka nanda nga mapaiway. Amo gid man aday basta power of love na sedge na na mat na. Lahat din si Matyo la. Basi nasungkod to kay uragin bubuan ni Iris ang baso naman kang tubig. Sugod sa Ay, katungto nga bata tuman. Dito na rin. Kang hambal na mangingi lang. Nagangura ka kabalik man. Ngayon na. O sinanurot ko. Dalian niya, puntaan ta. La, di ba nagambal? Ikaw ito nga. Wala may lugar nga, hindi kami pinigatuan. Wala ba, sige ko kami nagdato ka ngayon. Taran, dasikan mo, wala marala. Likan mo na, anak ko na nga. Oy! Ginagawa.